Makain ko nga tunay. Tilapia ni katunay yo. Tilapia nya may mamsa. Aray. Gambyag. Ano katunay ya? Arang daga na katunay yo. Dagko na siya katunay yo. Mga gat. Tilapia. May danggit. Islaw. Kana mga mamsa na mga dagko ay. Diray. Kana mga mamsa na siya. Silang kaunon siya nila tay? Turnos. Namin turnos. Dapids? Tuloy. Tuloy. Ang kaunon nila ni katunay tuloy. Dili ni siya laag-laaga kids ni siya ha. Diray. Katunay itlog. Itlog na katunay. Aro.